Sige na, tindog na. Magsugod na ta, dali. Tindog na, tindog na. Okay, tindog. Ngalan sa mga sa anak o sa Espiritu Santo. The Lord, anak kami niling aron sa pagtuon sa imong mga pulong sa mga batang nga angay namin patuloy. Tabangi kami Ginoo, kami mga bata o ako Ginoo nga mahatag namo ang pipila sa mga pagtulunan nga gibilin sa inyong simbahan. Kinintahan akong gipangayop salamatan sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Okay. Good morning. Good morning. Morning. Ang assignment na to na ana? Okay. Ang atong kuan karon, leksyon mao ang mga sakramento, no? Ang sulod sa gitakda nga hisgutan makasabot og unsay kahulugan sa sakramento. Makasinati kita sa presensya sa Dios sa pagdawat og sakramento. Unya maandam sa kaugalingon pagdawat sa mga sakramento kinahanglan nga dawaton nato. Aron mangutana ko ninyo, unsa may timaan nga naay hangin? Unsa may timaan nga naay hangin? Ha? Ilhanan. Unsa may ilhanan nga naay hangin? Ha? Unsa may ilhanan? Unsa may ilhanan sa naay hangin? Kanang sagbot nga mag-ana-ana. Kanang magpalit-palit. No, kanang makuan ang atong buhok, maagihan sa hangin. Mao timailhan kanang mga dahon bitaw nga mag-ana-ana. Mao nay timailhan nato nga naay hangin. Dili man nato makita ang hangin. So unsaon nato pag-ila nga naay hangin? So kanang mga electric fan, unsaon nato pag-ila nga naay hangin? Kay di man nato makita ang hangin, di ba? Di nato makita ang hangin. So unsa nato pag unsa may timailhan para mailhan nato nga naay hangin. Ang mga dahon maglihok-lihok. Maglihok-lihok. Unsa pa man, unsa may timailhan nga adunay kalayo. Siyempre, kung timailhan mayo ang kalayo kay makita man. Naay sunog. Kung mailhan nato naay kalayo kay naay aso. Naay sunog. Sa may timailhan nga naay kalayo, naay sunog, naay aso, naay nagdungag, naay nagluto, o uban pa. Mao na timailhan nga naay kalayo. Naay kalayo. Unsa pa man, unsa may timailhan nga adunay moabot nga ulan, unsa may timailhan nga muulanay na. Unsa may timailhan kay mugdag-om siya. Muitom ang langit, di ba? Muitom nga mailhan man nato nga muulan. Mauna siya ang atong kuan. Unsa pa man gyud, unsay butang nga nagtimaan sa atong nasod? Unsa may butang nga nagtimaan sa atong nasod? Oy, paminaw mo. Unsa may timaan sa atong nasod? Ang nagtimaan sa atong nasod mao ang plug. Mag-plug. Unsa may kahulugan sa halok nga nagbuhat sa atong ginikanan? Unsa may timaan sa halok? Gapasabot nga nahigugma giatimanta sa atong ginikana. Mga ginikanan. Unsay kahulugan sa duha ka tawo nga nagkumustahay sa usag-usa? Unsay ipasabot? Sila managhigala sila. Unsa may bation kung ikaw halaran og bulak panahon sa imong birthday? Unsa may imong bation pag tagaan kag bulak sa imong birthday? Pasalamat. Unsa pa? Mahappy, malipay, very good. Sakto ay gyud. Ang kahulugan sa tawhanong kasinatian unsa may hisgutanan sa duha? Ang hangin, aso o plug o gag o mahalok o pagkumustahay.
Usa man ning mga butanga, mga timaan sa hangin kalayo gugma kalipay mao kini ang butanga dili nato makita. Apan adunay mga butanga nagtimaan nga anaa kini. Sama sa hangin dili nato kini makita apan mahibalo kita nga adunay hangin kay magsayaw-sayaw ang mga dahon o mga sagbot, very good. Mao na timaila nato anay hangin no. Pero makakita ba mo hangin? Ha? Kakita mo hangin? Sure mo? Dili ninyo makita. Ang inyong makita ang dahon nga mag sayaw-sayaw. Kung mulantaw kita sa layo, unya makakita kita og aso, may balo kita nga adunay kalayo. Makakita tag aso unsa may atong mailhan, unsa may atong mahuna-una na ay kalayo. Wala pa moabot ang kung wala pa moabot ang ulan, apan mahibalo na kita nga adunay moabot nga ulan tungod kay dunay dag-om. Makaingon ba nga malipayon ang usa ka tawo nga nagmugot tidagway. So ang kalipay sa tao anaa sulod sa iyang kasing-kasing apan iya kining gipadayag pinagi sa usa ka pahiyom o kamaya. So dunay mga butang nga gihimo sa Dios nga gihimo niyang timaan sa usa ka butang nga mas labaw pa nga butang nga atong makita. Sama sa atong sakramento, ang sakramento mao usa ka balaan nga timaan, no? Nga atong gitukod ni Kristo nga naghatag sa grasya. Ang grasya mao ang panalangin. Ihatag sa Dios kanato si Kristo mao ang sakramento sa Amahan. Siya ang makitang timaan sa Dios alang kanato pinagi ni Jesus nga iyang bugtong anak aron makaila kita sa Dios. Siya nahigugma og nagpasaylo og nagluwas, nagpakita og kaluoy, nagpakaon sa mga gigitom og naayos sa mga masakiton. Ug uban kinsa kadtong na kaila ni Jesus nakailusab sa man nga nagpadala kaniya. Si Jesus sa wala pa namatay nagtukod og simbahan nga mao ang simbahan Katoliko. Diya sa 12 ka apostoles dito sa Roma sa tuig 33 AD, imagine na ila katuig ug milabay siya o pinaagi sa simbahan si Kristo nagpabilin kanato o gasa regalo diin nga katawhan nga makasasala makadawat sa iyang padagayday nga mga grasya kasakapasayloan sala sa atong gikinahanglan adlaw-adlaw og labaw sa tanan makaambit kita sa mahaya ingon na usab dito sa langit. Dunay 7 ka mga gibilin ni Kristo sa simbahan unsa man dili ramo nganong naaman mo diha na dili og nira mo dili ta mo pais na kun unya og diha ramo di mo maminaw na dili ta mo dili walay snack karon saon ako no unsa man ang inyohan na ni lana mo unsa man ang 7 ka sakramento nga gibilin ni Kristo sa simbahan unsa man una ang bunyag ang bunyag sa simbahan unya ang ikaduha mao ang pagkiguli pagkumpisal ang pagkalawat santos nga Eucharistia santos nga misa ang kumpirma ang pagdihog sa masakiton o santalana ang orden sa pagkapare o ang kaminoon. Ang mga bata nga nag-edad og 9 anyos bisan kinsa nga binunyagan pwede na mo dawat og sakramento sa pagkiguli o pagkumpisal o man sa pagkalawat sakramento pagkumpisal ng bata bunyagan ug moanda mo dawat sa lawas og dugo ni Kristo mao ang sakramento sa Eucharistia. Hinanglan unsa man ang sakramento? Ang sakramento, dunay pila ka sakramento nga gibilin si Kristo sa simbahan. Hagit sa Kristohanong kinabuhi. Mao ning atong kuanon, nya isip pinunyagan andam ba kamo mo buhat sa misyon sa atong maambitan diha sa bunyag mao ang pagkamaampuod, maalagaron ug masaksihon. Sa unsa nga paagi imong pakita ang pagkamaampuon ug pagsimba sa balay. Sa unsa usab nga imong makita mag-alagaron pagtabang sa linihokon sa mga balay o sa simbahan.
Unsa man paagi nga ikaw mahimong masaksihon o dili mamakak, magsulti og tinuod, no? Nya unsa gani ang sakramento? Ang pinakaunang sakramento, kinahanglan ba nga kita bunyagan? Oo. Kinahanglan gyud nga bunyagan ta. Kinsay magbunyag kanato? Ang pare or obispo. Unsa man ang gamiton nga gigamit sa bunyag? Tubig, kandila, lana, krisma, puti nga panapton. Gawas sa pare kinsa ang pwedeng makabunyag. Kita nga mga binunyagan, unsa nga epekto sa bunyag? Mapapas ang sala, makadawat sa grasya, mahimong anak sa Dios, makapanunod sa kingharian sa langit. Buluhaton, kahulugan sa tubig, kandila, puting panapton, lana sa krisma. Kahulugan sa tubig, simbolo sa paghinlo sa kinabuhi. Ang simbolo sa kandila, simbolo kini Kristo kahayag o kinaboy o bag-ong binunyagan. Ang simbolo sa puting panapton, simbolo sa kaputli o bag-ong kinabuhi. Ang lana sa karisma, simbolo sa espirituhanong kusog. Ang pagsaulog, mauni siya, mauni siya ang atong leksyon karon. Ang kahulugan, unsay gani kahulugan sa tubig? Simbolo o paghinlo sa kinabuhi. Unsay kahulugan sa tubig? Simbolo, paghinlo sa kinabuhi. Otrohon ako, unsa may kahulugan sa tubig? Unsa may simbolo? Ang simbolo mao ang paghinlo og kinabuhi. Ang kandila unsa may kahulugan? Simbolo kini ni Kristo, kahayag sa kinabuhi o bag-ong binunyagan. Ang puting panapton unsa may kahulugan ni ana? Simbolo kini sa kaputli o bag-ong kinabuhi. Ang lana, ang simbolo sa lana mao ang espirituhanong kusog. So mauna ang atong asa man inyong assignment be. Be dali atong i-check. Be. Be. Okay. Sama ni kinsay anak ni Mama. Kinsay anak ni Mama Mary. Wala man lagi ni answer. Nasa ubos. Jesus, very good. Si Sonya. Kinsay papa ni Jesus. Si Jose, very good. Ay. Okay. Isa ni katulo, unsa may trabaho sa panday. Isa ka buok. Okay. Okay, oh, very good ni, very good. Nya kani. Oh, correct. Very good. Kitsa man ni? Okay. Mama Mary. Unsa man ni wa man ni answer? Dili man answer answer. Yung ano nang answer una. Oh, yung anak nga answer. Ako panara sa ulo. Dara. Jesus. Unsa man ni? Okay. Very good. Very good. Imo hawa may answer. Walay answer niya. Okay. Kasama ni Lapes. Oh, dire ra tapok ra ta dire dali kay magampo ta. Oh, tapok ta kay magampo ta.
Di, ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo, sabat mo sabat sa amahan namo. Amahan na mo. Mga ka sa mga langit, Nakasaluhan. pagkaygon imong ngalan, Tuluyan ni mga umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagtuot. Dinhi sa yuta maingon sa langit. Elisayota may talangin. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, Nagako na masagsagan. ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Nakasaluhan. Ingon nga pasaylo kami nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan, inunualo sa kami sa daotan. Maghimaya ka Maria, Magmaya ka Maria. puno ka sa grasya. Puno ka pa sa grasya. Ang Ginoong Dios mana kanimo. Ginoong ka Diyos ka kananimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, Lari ka lang sa babae. bulahan usab ang bungat siya ng mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Santa Maria, Diyan po mo kaming makasasala, maampo kami nasasala. aron sa oras sa mong kamatayon. Amen. Amen. Okay, tapok kay mag